kamari no, welcome back sa ato ang episode na Parimani TV YouTube channel. So, karon nga po na pakita na ko ninyo ang mga alternatibong dalan diri sa Carmen. Kung moagi mo diri na kung gusto mo shortcut tayong Bravo diri ang agihanan no. Kung diri sa Crossing Tuganay, moabot mo diri. Kung galing mga OFW or wala pa mo na swito, kamo pag-abot ninyo diri. So nanay alternative, mao na alternative road para payong Panabo no, sa Katanan. So diri na mo agi po. So karon pakita na ko ninyo baybayon na mo ni dalan na paingon sa Panabo no. Before ko mo baybay sa Coastal Road, mao ni gitawag na to Coastal Road no, paingong Panabo. Palihog lang po go subscribe o i-click na yung notification bell ya o i-like atong mga video mga pare o mga mariaog sa ubos akong video. Palihog lang po go o comments no para magpa-shoutout mo. Oh, antod sa sunod tong kung nakita standby ha. Standby mga pa. So ato ning lakbayon ning dalana pa going to Panabo Coastal Road. Mga kapare o kamare no. Nag-inta sa Tuganay. So kamo mga kumpare o mga kumare na gikan sa Compostela ug Tagum, kung gusto mo dinalian na way, dire gyud mo agi. Kay muto nga man pud ni siya sa lasang banda na dalan Coastal Road gyapon. So pag saka nimo na nakasababa sa Davao City. Wow. Mosulod na ka pa Davao City aning sumpay aning dalanan ni tumoy kinatumyan. Kasagaran sila produkto diri is saging gyapon, mga kabindis para export sa laing nasod o mga lubi. Mao din ni kasagaran diri panginabuhian sa mga tao nagpuyo dinhing lugaraha. So nakita ninyo no, na mga saging sa daplin gyapon. Sim sa ubang lugar diri na nilambo na pug aksyon. So nakita ninyo ang kalabuan pud sa Carmen. Sa una wala jud ni kasada diri. Man pero puro graba. So karon nindot na kayo no. Oh, makita na to. Yan plantation saging. Yan planta yan no. Diri dapita mao ni gitawag og Lower Ono no. Barangay Lower Ono. Kay na may uno na poy dos. Silipon lang nato ilang ko ana. Nara ilang dala no. Nagtuo tulor ka bukbalay, daghan kay nasulod. So paingon na pud ta kay na may uno. Anay dos. Paingon to Lower dos no. Mga kapare o mga mare no, tanawa ninyong dalan perte ninuta. Mao ni dalan sa Coastal Road Carmen going to Panabo City. Lusot sa Lasang no. Way lumping way taya ang dalan. Way lumping way taya. Perting ninuta. Briganay no. Nag-break at tugon naman po break. Yan mga kapare mga kamare no. Yan Mga saging reguly ko andre pre. Napoy mga lubi niya. Kung gusto ka mga limango, napoy limango diri. Katong tambal sa high blood ba? Pangas ka. Sa English sa limango pre. Ang puta kalimutan man ko pre. Ingong ka limang ski. Naman po dahil pagka kuhan ka
nagka lost memory mo puday ka. Ang gani. Saya gani kalimot na gani ko. Asa ko pitaka. Na. Tandamay. Karoon na nagputang dito sa Limong Kalibangan, pre. Syagit pa ko pre kay kita pitaka. Ako ra nagibutang dito sa aging. Entering, mao ni Lower Dos mga kapare ug kamare no. Entering Bridge of Lower Dos. Bridge of Lower Dos no. Ubos Sige. na ni pre, taba na pre. Sa unahanan pagluwak nimo taba na. Mao ni atong hinimo sa atong mga pinalanggang mga gobyerno. Inubanan sa ato ang mga mahal na mayor o vice mayor, no? Sila Ma'am Virgie Tirandos. Na po yung mga Ay na mga humayan diri napanagsa nasa basta na mga tubig moagi mga irigasyon kana sila wa gay na irigasyon no ila patubig lang pasuyop water pump pero buhi man lang may nindot man napoy kuan ri diri nagatambak sila o kuan mga graba para himuonon sa karsada gyapon dunga. turpol din nila pre. Mao to dito. So entering Barangay Taba. Naglipa ning Taba pre. Yes. Tungod kay ang ubang lugar dire pre bagsak gyud mo nang gitamnan nang nipa. Kaliop Barangay Taba no. Kay dire man ta sa coastal road nagagi. Mao na diha pataba na siya banda mga kapare ug kamare. Simentado po. Simentado jud po na paingon na sentro sa Carmen. Lungsod sa Carmen no. Paningkamutan jud lag mayroon kay by 2022 syudad na ang lungsod sa Carmen no. Kay mao man target. So karong tuiga sugda na gani ang pagatukuron diha na Isano mo no at bang jud sa municipality sa Carmen. Kung wapa mo ka suway dirig agi, panuway na mo. Panuway na mo tanan. Inindot yung kay dalan rin mga mare pare. Dapat sila yung mga baligya dirig nipa no. Kung ang inyong payag-payag buslot na, ilisin na ninyo, diri na mo palit. Mga pare ug mare, entering Tala Bridge. Mao ni Tala Bridge. Kita lang Tala Bridge ni mga kapare ug kamare. Kay ang isig katumoy ani ang atong gibaybay karon ending ni Paras Taba. Unya entering na punta paingon sa Lapas, Barangay Lapas, no? Sa Carmen. So, nataroy maagi ang tulay mga kapare ug kamare. Mao na gitawag og Tala Bridge no. Kini i-develop jud ni sa atong panggobyerno dire Kay punong pre. naay mga punong nindot siya. I-develop daw ni puhon. Isa pud ni sa tourist spot puhon no sa Carmen. So, di paningkamutan pud ni nila pud sa pagkakaron. Idungan-dungan lagi. So, kamo na wa pa kare, hina mo, suri-suri na mo diri. Perting piskuha sa hangin diri. Reprem daw hangin diri pre. Wala pa, layo pa ni sa COVID-19 diri. Pwede pa mo di mag-Christmas.
Pero ambot lang kang mga gangis din murag nag-Christmas man siguro. Mo na ning tala pre. Tala Bridge. Entering sa Tala Bridge no, mga kapare ug kamare. So mohonong takadali no kay atong liilion. Kung unsay naa diri na makita. Basig nato diring unggoy, timingan na to. Nabiya daw ni unggoy diri mga kapare ug kamare no. Ari mga kamare no, nahonong sa ta sa bridge sa lapas no kay aton silipon. So naada nindot diri na portion sa bridge na murag makahunong po dyan mo diri para mag-picture. Pwede po mag-picture taking diri mga kapare o kamare ha sa bridge sa lapas. So tara na. Sindot kayo eh. Oo, murag sapa pero dili sapa. Risko pa kaya ang hangin diri mga kapare ug mare no kay layo kay sa pollution diri kay wala pa mga pabrika na natukod. So na mga clear dito sa unahan layo pa to. Tong dungguan ano mga barko no. Ha? Nabi yung tanan no. Mani sa ko sa country. Wow. Asma ka mula pus ka? So sige. Adri priyo, gapo kay pre. Ha? Sige mong mabangga ding unggoy. O mga kamare o mga kapare no. Sultan mo, diri sa lapas na mga wild monkey diri. So sulagma na to. Atong agi, niagi mi diri dako kayo ang unggoy na nakita namo. Ay, ni unggoy yo. So kasi ay, Ano wild unggoy? ano na ang unggoy. Arter. So, mga kapare o kamare, ato sa ta dito ha, ano sa unahan. Oh, mga kapare o kamare, nindot pa kayo ang klima diri sa ano sa bridge sa lapas. Kay hindi pa kayo ang ilahang ecosystem diri mga kapare, mga kamare no. Kita nimo medyo green pa gyud ang iyang tubig pag mutaob. Pag mag high tide, medyo green pa gyud ang tubig. Napagpus lang ang sapa dito no. So makita na to no, nanay naghimo og murag small cottages dito. Oh, na dito dapat. Wow. So pwede sila managa diha no kay dagko man daw kayo diri ang isda na makubit. Kay itik pa kayo sa mga isda dire. So pag mutabo ka dito, oh, pandamay ang unggoy sa lapas. Nahanagid ay sila diri oh. Gaano? Ako na rin mo dire. So wala jud ko bulagi sa ako mga kapare mo no. Oh, si hi sa ato mga followers. Hi guys. Kami day oh, kami pod oh. Hi guys. Sa mga kapare ug mare, kung namoy mga gusto mo suroy mo diri no. Gusto mo mulag sa Lapas, area of Lapas no. So mao ni ayaw Lapas. Yawas. Dili mo makita ang mga binuang. Namay, sige. Ayaw. Namay. Ay, abin na. Tablaw na dyan ni Dere. Bakit rin mga tawanan niyo? Nakabantay, oh my God. Pos, pareho. Oh, ha? Oh. Siguro na ano sa mga 25 feet. 25 feet. Bomba punta ko. Bomba ka! Ay, kabalo mo lang. Ayaw, pre. Ayaw ba? Nakitaan nga dako kay nga tambasakan, mura daw buktong dako. Ayaw juk to gawa ha. Ayaw kang niyo. Ayaw ginawa.
kay mata. Oh. Tama eh. Ako kayo. Oh, tumasakan oh. Itong. Ako kay mata. Ulang. Makaunoy ka lang yan ah. Territorial din ang tambasakan ba? Isupot siya ba? Isupot siya. Lala. Isupot siya. Tambasakan siya. Territorial kayo. Oh. Asara to? Salok. Uy, nawala eh. Naibalay na niya, pre. Nas bangag. Tara na. Mama, di naman naman. Usog. Nas bangag, nasa bangag. Adi as bangag. Kamot. Iya. Kamot. Dadi nato ros bangag. Wato, uy. Nato di as bangag. Ayo. Territorial siya no? Nagapok-lapok. Gapok-lapok ra jud mo diha ba? Patay. Maho na jud mong lapok. Nakatakas. Magda siguro kag Pintik. Nama ko pintik dito. taga di ay. Ang taga, pwede po. Da kag taga diri sa puhon. Kanang nasi nonoy. Dito kung gulong, dagat. Lagi kalo. Unggoy na pwede kalo. Ilagay na siya musugot na unggoy, tarasier lagi daw siya. Bili na to. Bala ka na, makakasal yung tao. O karon mga parig-mare no. Ditso na ta. Magpadayon ta sa atuang pag bye-bye aning Coastal Road. So mula po siguro ta ani og Panabo para makita gyud ninyo no.
Panabo City, no? Mga kapare ug mare, no? Pag dire ka papantalan sa Panabo. So dire ta. Okay, bayo na to ni mga kapare ug mare, no? So makita na to dire mga kapare ug mare na na jud po ang Panabo. Dagko na kay pasilidad rin, daghan na kay pasilidad, no? Isa na ang sagingan diri. Nakaarangan sa Panabo, no? Ang sagingan man gyud. So mga kamari, mga kapare, no? Napakita na ko ninyo ang coastal road. Kung din, pwede mo muagi dire every time na mato mo og Panabo ug Davao. So, kanara man ako ang gusto mapakita, no? So, memor ko makalimot. Palihog lang po ko og subscribe dia. Pindutan ang red subscriber dia na nakabutang og i-like at notification bell button, no? Uwan, sige. Wow!